ginangain ni no. Kita tu kaji na. Bukod na kasi. Maghalaw na. Ini project ka we hinang ha. Boss, taba ka na ako, boss. Kita ay in-agreement ko bloodlaw. Ala, boss. Aya. Pagpawaw ko lang ay kawa mo insin ko. Ya di man dyan. Higkatan. Di man dyan. Ay ya. Ako boss, nagkanak na sa ako boss. Wait. Beni Beden. Inanak mo nakatutog ka ron. Ay ya. Isang ko. Saya. Okay, jadi assalamualaikum kanyukatan. Mga tay maud ko kalasahan, mga bangsa ko tausog. Jadi ako natod pagsarang sukulan ko, inaka subscribe, magsukotod kanyukatan. Jadi mga way pa naka-subscribe, subscribe kamu. Yari na mabatakan kamu, pray na guys, pray. Okay, jadi ay kalupay. Like, comment, and share. Okay. Mudah-mudahan membagikan nyo sehat dekatan, magsukol kanyukatan. Okay, bye guys. Kita enjoy. Bengi ha, masusaw. Ini nang wifi na siap. Ay Rin na mga bata ini. Siunawa yung makajalan sin ninang ini. Ari nawa dia lagi dia. Isu ni makajalan sin itatsin ya. Ay Bisa. Jelek ha. Ini nang ini. Isyo makajalan. Wah itu diribay tatsi lang di. Bang. Ay Manyalogi oh. Ana, okay boss. Okay. Alakan takaw. Bang. Alakan takaw 5 taw konsum na. Adoy. Ay. Alakan tapay mga kabataan ito. Beni Niki. Dumadlaw put ba sinadya kita ini rum na inang beni. Bang. Weh, duga mo kuno. Mikil lang kamo kuno beni kabak tini nang. Ja. Ikaw mo Dahil kakingatan ini. May kilala kita ini. Bang. Pinipikilan ko. Manglag kita basi rum na mga puto ya kita ini. Ang penting magkakaon kita. Nene ni kita ini. Ay, Basi na lagi din na. kaunon tayo ni. Bang. Basi na din puton din yung load. Kaon ni basi. Bang. Kaya kita lumot basi ini. Namo tayo kay basi ang load. Oy, Doon ko na kami sa story. oy kay ko kuno oy. Oy pokong kay ko kuno. Bang. Oy kumari kuno. Masusa. Then ini Ini tayo ni. kami kilag mo kuno ba yung kabak tayo ni nang. Manglanto niya basi. Ada bas basi aja, play makaputang kadlaw. Sila sila bayaran. Magbayaran ka kilo. Bang. Bigyan taong gawin ka kanang tingi. Alay, ato rito. Uy, kirik ba ini? Sige, tulad ka kayo nito. Isang nagdaang basi. Juan, nagtaging bus. Ang ital kini. Magpakakulinang. Nuni ka sa amin sa Sige, tayo. kita sa pasalinang ito. Na isi makatukang di. Ako na magtukang. Kang bata yung kako. Na isi makarasin ito. Nakuha mo dyan. Na ngamtud. Ngam. Nilag na mo rin kain. Lagi na. Tigil tayo ni kayo. Okay. Mga lisag tuwian matiktan mo. Okay. Tiktakan yung bus, okay? Okay, so matiktan mo. So. Idol, ano lang ita. Ay ini alin na ba jelek ini ah. Bang. Pakai nento ini janji niya isagto. Masusay ini entaw. Jelek. Kariko.
Oh, baba, inumbol mo. Salah, di man dyan magsalam. Okay. Ay, ini, Kurang na. ayaw, biar aja. Ha? Okay. Ini mah apa tadi? Yan na boss. Ah. Ini tukang kacau. Ayaw pa. Ini tukang kayo boss. Yan boss, makapam siya magkitachi. Note. May din magkita-chi. Allah, suwana. Ay, ko kita boss. Nakita mo ba boss? Ana. Boss, Abang, Ikaw okay ha? utusan ako. In kami ini rata. Ini, kari kau Boss. kita. Ah, Niya to. aso, suwe magput-put mo na siya wato pakid ka bang jumanin ni tatsi ni pakid kidi mga kaya. Way pa na siya yung mga building ba patas pa. Lumupot siya boss yung jogo magpot bat. Ayari, kari ka mo mulo. Ay mo kita yan. May na, isang lang magkita ini. Inyari ini kata ni rata. Oh ah, ini rata. Okay ba? Nah, Unya boss, taga bingit. ayo bingit harap mari. Roundabout. Roundabout. Ayaw, Yun. Yun, tanda amaran, ibutang dito. Di man jari sumut sembarangan lori. Ya. Jadi, diyan na maginang. Malingkat pa biyon ba? Sabay pa na jalan ini. Ikaw gusto. Okay, diyan na ba? Kami way pa na ako yan. Anday, pila ay, kari ko may pagkitalag. Takad. Pila yung kwanta, inrundingan. Ha? Inrundingan to. Ang pungay bukan. Deposit pila. Deposit. Oh shit, man. Pila deposit. Woohoo! Ay, Nagamo na. Nanda ka mo na deposit ha? Okay. Pila nga ibo? Ang ibo? 5 gatos. 5 Katong gatos. takasawa sa ini katong. Nakasawa? Ito naman pa yung sawa. Kuha mo lang tingin niya. Isa, dua, po. Kau mo din. Anong walang to? Kaya? Okay. Bagay pamigo sa minyak. Okay. Kana? Sabi na gato. Kana man ako? Okay. konstansi. Takad na ka mo. Ay, Allah! Uy, panakain ng takad na ka. Ikaw takasawa ka na. Tangasawa. Ang gatos. Ay na. Hamot. Tibot-tibot mo din na. Ang gatos. Ikaw. Run. Ay, kita ka. Ano nagtag? Ay, nawag din siya. Oh, meron na rin. Bang! Ay, ya. Ma. Malayaw sila maginang ha. Bang! Malingkat. Kitawang ko muna yung kinang. Manayaw. Kaya. Jalek! Bang! Jalek. Jalek. Ay, boss. Ay, boss. Ay, ato may may tayat to ha. In dalibay tatye na tutog. Alama. Ay, bedin pagdalan sininang. Bang! Ini tatye, mabunoon ni tatye. Ininang manggali ka tao magkulit. Bang! Ay, Takad pa tao batiin may ko pa. tangay wa. Batiin ko pa. Ay, Tapos yung Itachi yun. Magtutugin na. yun. Uwi lang si Tayaw na ram. Ay, mahalaw na Alaw na kalambay kung ni. pwede siya medicine boss. Uy, na yung project ta. bedin ininang ha. Lengway sangkoy sa kare. Yan chichipe. Ay, na ba, boss? Ay, Na, boss. Uy. Lu kasi bati. Bati. Maliso ako ini. Ay, yung project ni maginang ha. Ay. May ginang ha. Wait, ito kadina. Bawgon na kadji. Maghalaw na. Ini yung project ka hinang ha. Boss, taba ka na, boss. Sita ay in-agreement ko bloodlaw. Aya. Pagpapilang ayo kawa mo insin ko. Ya di man dyan.
Higatan. Di man dyan eh. Ay, Nagkanak na sa ako, boss. Ay. Beni, Benin. Inanak mo nakatutog ka ron. Ay, isang ko. Ikaw may makalala. Ato gininang watas. Garwa ko, boss. Time na. Time na. Inang kami. Inang kami. Manenkyalaw ka to, masus semen. Boss. Nakatog si bato yaw. Nakatog kami, nakatog ako. Kita mo yung last ko niya? Garo ako. Yung last ko yan, ano ako sinulas? Pag-imagine ako Pag-imagine ako ako, meron kabakusin pagbana pa hospital. Ano eh, nasansa, nagkita mo ipagbalik pa Kulumbong. Okay na siya. Basi na sa bagbalik. Basi pun basi lah. Ating mga kaputang kakilo. Amok lupiya. Talagda ako kasi. Maybach.